bakery mismo. So dili di siya mismo sa bakery na kuan sulod. So dito siya sa balcony. Sa balcony. Balcony sa kuan sa second floor sa Gabalay. Dayon pero unsay gilantaw niyo ron? Possible nga hinungdan niya. Ang among gitanaw karon is ang kuan electrical ignition. Kay ang kuan ang area is daghang mga nanglabay nga mga wires. So sa possible nga ang hangin nga magkiskis ang mga wires so cause og spark. So dito mo kuan ito siya possible nga. Wala ingon nga nagluto nabian wala po'y kuan inana nga storya sa mga kuan sa taga dito. So dito ra jud sa kanang dito sa second floor nga balay. Wa ba naglisod ang ato ang mga personnel sa Bureau of Fire Protection o Service sa pagpawong sa sunog nasayod tag medyo suok siya nga bahin. Medyo lisod po siya kay kuan pagsulod piot ang mga dalan and then hesitant po ta mo bomba sa tubig kay naay mga spark na kuryente. Ay hadyod ta naka-penetrate pagka palong na sa kuryente dito sa area sa kuan naisunog. Okay, pero nasa fire hydrant diya doon sir sa area. Yes sir, naa sir. Muna so, nakabinta. May advantage sa ato sa kung na fire hydrant dili ta makulangan og tubig o kuan ang supply sa kuan sa atong mga responders ma-secure jud nato. Pero wala gyud siya ingon nga dalan nga makasulod ang fire truck dito sa area sir. Wala jud sir kay mga ganang iskina lang tao lang gyud makasulod. Labi na kidaghan ba mga balay na napita sir so ato sir nakita na ko nga daghan jud balay nga ma-damage so maong gi-raise nato siya third alarm para daghan mo suporta nato nga kuan fire truck. So nidagan ang ato ang fire truck sa Tanggob, sa Clarin o sa Tudela. And then suporta po nato mga fire volunteers diri sa kuan sa Amis. Dali na ba nakatawag ang mga tao sir kay so pala astig ko pa daw nagsugod ang kakapin ang sunog. Ang kuan sir actually sir paggawa sa akong tao diha sa tubang sa station nakita na niya nga naay sunog. So gi-alarma na jud niya dayon. So kato pagkakita niya laga na dayon na nato ang mga firemen. So man to ang tao gid mismo ninyo paglantaw na lang. Yes, wala gi reported from the community diha dapita. Kuan na lang nisunod na lang tong mga kuan kay personal man gid niya nakita paggawas niya diha sa atubangan na anay aso. Alarm na dayon. Alarm na dayon. Dahil naka-response dayon. Dayon sa ako. Pag-response niyo wa ba yung mga kakulian labi na sa mga tao kay nabang yung mga tao nga mo ilog sa hose yun na ba? Wala man tay kuan na sir kay actually pasalamaton ko sa atong mga kauban diri sa Tinago kay grabe ka active ang mga tao sa pagkuan sa pagtabang sa amua. Makita jud nimo ang bayanihan ba labi na dito sa likod nga part nga ang mga tao tabang og bucket relay tabang og tanaw asa dapit ang naay kalayo so dako jud pasalamat namo kay ang trending karon manggod kay ga-live na lang niya dili mo tabang ba so mo joy kanindot diri sa ato nga nitabang jud ato ang mga katawhan diri sa Tinago. So na-response mo sa mga oras ganito ninyo ang record sa amo ang kuan radio operator is 6:03 sa gabi and then nakaabot mi dito mismo sa kuan sa fire scene is 6:05. Okay. So pagdangat niyo tanang fire truck na nato sa Osamis and naka-response din diretso no. Kabalo man ta nga mostly sa mga balay diri is light materials. Gipagawas na nako ang gango ug ang annex. So dere initially ang duha ka fire truck ipauna nako kay ang tanker nato makababag man kung naay mo abot. So dito na siya sa later part gipagawas. So tanang fire truck nato diri sa Osamis nga 5 ka fire truck ni responde jud sa